6 signs nga basin people pleaser na ka. Number 1, di ka mubalibad. Sige ra kag tando sa ilang gipagsulti. Bisag di nimo gusto, niuyon na lang ka kay mahadlo ka nga masuko sila. Number 2, wa kay giset nga boundaries. Nagkinabuhi ka base sa ilang gipangingon ug sa ilang reaksyon. Number 3, mahadlo ka mo atubang nila. Nang hinaot na lang ka nga mabag-o sila. Pero sa tinuod, padayon silang magsinamok sa imo kung di ka mangisog. Number 4, sige kag kabalaka sa imong gipangingon o gipangbuhat kay base na itaw nga malain. Mas giunahuna pa nimo sila kaysa sa imong kaugalingon. Number 5, sige ra kag uyon sa ila bisag di ka ginahan. Mahadlo kang mo disagree kay maihikog ka. Usahay kinahanglan kang muprang ka para makakat-on pod sila. Number 6, nagpaka-perpekto ka kay feeling nimo maunay makapataas sa imong confidence. Pero sa kana nga pagpangabot, maunay hinungdan nga ma-stress ka.